Maayong adlaw mga kapatid, diway abas ni para sa News 5 Bisaya. Napulo ka adlaw human misanag ang Bagyong Tino giinspeksyon sa Independent Commission for Infrastructure ang mga nadaot nga flood control project sa Cebu. Nakit-an sa komisyon ang pipila kadepektibong proyekto nga wala mosunod sa giplanong disenyo. Apil sa nag-inspeksyon sila ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr., Department of Public Works and Highways Region 7 Engineer Danilo Villa Jr. ug Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Gisusin nila ang mga flood control structure sa Mandaue, Compostela, Liloan, Talisay ug Cebu City. Gipasabot ni Magalong nga dili na siya sakop sa ICI apan gihangyo siya ni Secretary Vince Dizon nga motabang sa investigasyon sa ahensya bahin sa maong mga proyekto. Sa ilang inspeksyon, nakit-an sa komisyon ang daghang paglapas sa implementasyon. Matod ni Azurin, wala matarong pagsunod sa mother plan. Mao hinungdan nga dali kini nga daot kalakip na ang flood control project sa Butuanon River sa Mandaue City. Nadaot usab ang pipila ka bahin sa mga proyekto sa Liloan o Compostela diin nasuta ang paggamit og gamay nga puthaw. Napamatud-an nga ang kontraktor sa Compostela project mao ang Alpha and Omega kumpanya sa Magtiayong Diskaya. Sumala sa komisyon na malikayan unta ang pagkadaot sa mga proyekto o pag-apaw sa tubig sa suba kung gila-align kini sa River Basin Plan. Kinsa naman itong update, magpadayon na sa pabantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tang tanan.